ang lahat? Ano pang hinihintay? Mag-healthy coffee ka na dyan para humaba ang buhay. Mag-Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee para sumigla ang katawan at tumalas ang isipan. Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. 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 Alright, basta Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee, makasalig gayud kita nga kining coffee brand. Luwas imnon, FDA approved, unya doon na pagyud ni siya certificate of product registration, unya multi-awarded, left and right ang mga awards nga atong nadawat niini since 2019 na kuha na gyud ni siya, nabansaga na gyud ni or na-recognize gyud ni nga top number 1 kita sa tanang mga coffee brand sa Philippine market, no? We are ranked as number 1 healthy coffee in the Philippine market. Nagyud tay certificate ana, no? And ang certificate nga gihatag sa ato is also recognized sa atong government bodies. No? So dili na siya hausyaw or dili na ingon nga imbento lang. Mao na nga kining atong coffee brand di gyud ni siya nato pwedeng kuan ba kana bang murabag atong sawayon nga basig kuan na kanang iyahara ng imbento aron ang maminaw sa iyahang programa kuan mamalit gyud kay mao na kanang atong logo lang daan sa box nga we are number 1. Approved na sa FDA. Di ka pwede nga maka-imprinta og mga logo sa imuhang box nga walay approval sa FDA. Muagi gyud na sa ilahang pag-scrutinize. Okay, ang uban nga mga ignorante moingon nga pwede ra man gud ta mag-imprinta og kanang box anang ato ang coffee nya, butang-butangan lang nato ana kung ikaw wala kay permit to sell or wala kay approval sa FDA. Ya kay kining ato ang Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee ni submit man ta og mga documents sa FDA murag ang ato ang orasan diri engineer na buang na pod atong i-repair. No, kami ni submit yun mi ana. Gani daghan kaayo ang gipatangtang sa FDA nga mga kuan kini mga words nga mga terminologies nga gipanggamit nato. Even ang mga colors kay ang ato ang Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee, we have 1 2 3 4 5 colors ang atong gigamit. No? Kaysa una, ang gi-allowed sa FDA is 2 colors na to, white and green. Unya, after 1 year, nag-apply ta nga atong ipa-approve ang 5 colors. So, mo nag-i-approve ang 5 colors. Unya, pag-abot sa time nga gipang kuha na nata, gi-recognize na ta sa mga awarding bodies sa Tibok Pilipinas at nga ang Coach Eddie was ranked as top number 1 since 2019 and we are also recognized from National Customers Association Philippines last 2020 before the pandemic, you know, gi-kuan ta to, gi-recognize ta, and then we are also recognize
as innovative 10-in-1 healthy coffee from Elite Business Group or Business Awards, and we are the top number one best choice or netizens best choice coffee brand in the market. So naana tanan unya Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee was also recognized by Golden Globe Annual Awards for Business Excellence as best brand, best company, best product, and best services. Ang Coach Eddie 10-in-1 Coffee. Di ka pwede mo gamit anang mga inani nga logo. Sulayin ninyo o gamit og logo nga wala mo'y permit gikan ana nila. Diba? Mga muti yun mo. No? Mga priso. Mo file na silang kaso kay kanang logo kuan kay na. Kanang sagrado kay na. Kinahanglan na siya og approval nila. Nga gi-recognize yung kanila kay kung kopya-kopyahon lang ninyo nga mao na naapod mo'y best logo, yan naa kaning mga ubang mga logo diha nga gipang approve sa FDA. Kung inyo nang kopya-kopyahon kay naa man gyud uban mga suyaan o mga kuan kini mga igihan kayo. Kay gusto sad lagi mo sakay sa kasikat sa Coach Eddie 10-in-1 Coffee. Og masakpan, sige, karon sayo na ba kayo makasakop kay tungod na manggod tay kining atong social media. Unya, dali ra kayong mapicturan, dali ra kayong mabidyuhan. So, kung naay magbinuang diha, magukod yun na to. Pero kamo nga mga user nga nakatilaw na sa Coach Eddie 10-in-1 Coffee, kahibalo man gyud mo sa unsa ka lami, ug unsa ka epektibo, ug unsa ka dekalidad kining ka ato ang Coach Eddie 10-in-1 Coffee. Di naman mo madala og ilad-ilad. No? Nya, kung naa gani magsuri-suroy diha nga mangayo og donation, mangayo og kanang mga unsa na mga renewal na maligya og mga product unya gamiton akong pangalan kay do na nay mo gamit sa akong pangalan nga nagsuri-suroy. Diha sa batwa ko kay balo ng ubang lugar mo nang kung naa gani magsuri-suroy unya mugamit sa akong pangalan, tawagi ko ninyo. Nga coach, nalagi ngalan diri nga nagsuri-suroy kay ato ba nang i-verify sa ato ang kuha nato. Sa ato ang listahan. Okay? So, standby sa atong Cha-Cha Music. Salut ikaw liwat ayaw pagpapirdi.
bisita, haligi ditong plaza, naawit pagsayaw, kay damo ang mga magkita, may taliwat tindigit ka, itong irarapa-dapa, tumutan pagkikasayaw, at putar na tsatsa, may ada palingi-lingi, may liwat mali-at-liat, namula na mga pustora, magsayaw ng tsatsa. Sige na biray sayawin tsatsay, at meron ka palis daraga na siksi, itsipuan tukar at wasan abanti, at sayaw ng tsatsa, ayaw pa alkansi, alas sinabuka ayaw pagkaragi, kay nari mo paper diri mapaunsi, salit ikaw liwat ayaw pagpapirdi, tsatsa na lukini. Abay ikaw, sisiyan di mo hawa, dami ng nasayaw, at tsatsa na tutugaro, nabiyugan ni mga kamo, may ala pa kimbo-kimbo, bisan simple ang estilo, ipipirmi, tapos na itasa, ikaw sumanda, natularin tsatsa, asya ang hira pagpapakita, asyadong ang hira ayon, sayaw na masayo sa'yo, paborito na tukar, at mga salaro, may ada mainiligi, may liwat maling-at-lian, gamula na mga estilo, magsayaw ang tsatsa. Sige na biray sayawin tsatsay, at meron pa palis daraga na siksi, ikip ko ang tukar at rasyan ang bangki, ang sayaw ng tsatsa ayaw pa alkansi, alas sinabuka ayaw pagkaragi, kay natin mo paper diri mapaunsi, salit ikaw liwat ayaw pagpapirdi, tsatsa na bukini. Sige na biray sayawin tsatsay, at meron pa palis daraga na siksi, ikip ko ang tukar at rasyan ang bangki, ayaw pa alkansi ang sayaw ng tsatsa, alas sinabuka ayaw pagkaragi, kay natin mo paper diri mapaunsi, salit ikaw liwat ayaw pagpapirdi, tsatsa na bukini. Biray tsatsay, sayawin biray. Alright, basta tsatsa na gani ang atong istoryahan. Makaingon sa kong number 1 ning atong programa bisag asa. No, nationwide, tsatsa music yun ang atong introduction permi. Bahalag balik-balik, ang importante makakiay-kiay mo. Makalihok-lihok ta kay kinira bang magsigira tag lingkod, magsigira tag higda, nya wala tay lihok-lihok na murag mao nay giingon ba nga ug way lihok-lihok dali ra gyud ta mo panaw sa kalibutan. So kinahanglan nga maglihok-lihok yun ta, maningkamot yun ta, bahalag lisod kayong itindog, lisod kayong ilakaw. Nabitaw to'y nag-text nako nga or nangananawag nako baguhay lang from Dalagit man siguro to, si Ma'am Tarsila Soto. Ma'am Tarsila Soto, maayong adlaw, maayong buntag ni mo diha. Kini siya, di na ni siya katindog og tarong kuno engineer kay
doon na kuno'y iring nga ni murag ni kuan tingali niya ni Duol unya iyang gisikaran. Sus pagsikad niya sa iring nahagba mahinuon siya sa sahog unya ang edad ani mga 80 kape naman. Nadakdak ang lubot. Makaingon gyud ta nga kining iring makagaba-gaba gyud ni kaysa iro. Pero pareha ra man ni sila nga sagrado kay nabitaw toy amo pong silingan engineer nagdrive og motor. Giligsan ang iro nga naghigda sa kalsada. Pagligis niya ni kalit bitaw nagbarog ang iro, nalagpot ang kanang nagdrive sa motor. Unya ang motor pod nalagpot pod og layo. Sus nasangit man ang nagdrive dito sa kural nga kanang kabilya nga talinis kayo. Perting pagkalitsuna sa driver. Nya may nalang gani kay wa maintimano. Tungod sa pagligis niya sa iro mo nang daghang kay nangamatay anang mangligis kag iro. Naa gani iro nga muhigda sa kalsada ay ayaw gyud pag kuan kanang unsa na pagpangligis kay daghan kay kaso nga namatay tungod kay na giligsan ang iro. Dili man na malata ang iro kung motor lang ang mo latay sa iyang lawas. Pero kung kusog kayo nga sakyanan, auto or truck, nya ang iro mo kuan kanang unsa ni, mubabag-babag sa kalsada, pisat gyud. Kay kusog man kay impact. Ako siguro engineer murag sa akong pag-drive kanang di man nakalikayan nga mokalit og labang ang iro. Maingon siguro kag 5 na ka iro ang akong naligsan. Luuya lagi nya. Di man sad ko ka minor kay kalit man kay labang. Unya na apoy iro nga nilabang na siya di nakaingko ko safety na. Sus nibalik man na. Pagbalik na igo. Sus kisi-kisi ang iro eh. Iko pasensya na gyud, wa pasayloag gyud ko, wagid na ko gituyo. Mao po na nga kanang bisikleta or kanang unsa ni motor. Nya mao na nahitabo pod ni Ma'am Tarsila nga gisikaran kuno niyang iring nahagba iyang sampot sa sahog nya hangtod karon di na kuno makabarog-barog unya kini siya pareha ni siya og kahimtang sa akong inahan pod nga na-slide sa salog. Nya mo to akong gi-advisean kaganiha nga hay mas maayo ma'am nga magpahilot lang usa ka kay basi og naalay ugat nga naipit ana. Ingon siya tanang manghililot diri sa dalagit coach ako namang gipahilot wa may nakakuha ani. Na atoy manghililot lagi sa lapu-lapu si Nanay Fe. Nanay Fe, naminaw pa kanako karon sa programa. Oh, kini siya nagpamimbro ni siya sa atong mga produkto baguhay lang. Unya sa dihang gi-interview nako siya kun Nanay Fe unsa may imong trabaho siya manghililot ko coach pero dili ko buta sa una nabuta lang ko tungod sa katarak nako sa akong mata nga di na ko kita pero sa una dili ko buta pero tungod nawala ang ako pananaw gitagaan ko gasa sa Ginoo sa pagpanghilot. Niingon pagani siya nako siya nga sus grabiha lagi coach na ay aswang nakiglayog nako gikaon ang akong kamot. Gikit-kit ko na ang iyang kamot. Nagkasamad-samad lagi kuno kay murag naa siya gihimo sa gawas niya. Kalit lang kuno nitugpa ning aswang sa iya nga dako kuno kay langgam. Gipaak ang iyang kamot. Nya mao to nga ingon siya nga grabiha lagi murag naa gyud ko'y birtud sa kinabuhi kay wa man ko matay. So diha na kuno na nagsugod ang iyahang pagkuan nga naa na siya iyahang abilidad sa paghilot og mga masakiton gani ingon siya daghang kayo magpahilot sa balay mga bata mga tigulang ano ito di wala lang ko minaw ato niya kay ingon siya magpamimbro lang ko sa Cafe Coach kay kung makainom ko og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee kusgan man kaayo ko. Kay sa una, sa wa pa kuno ni siya kainom og Coach Eddie 10-in-1 coffee, makahilot lang kuno siya duha ka tawo, maluya na siya. Duha tulo. Pero sukad kuno nga nakainom siya Coach Eddie 10-in-1 coffee, bisag magsugod pa kuno buntag,
hangtod gabi sa pagpanghilot, di man gyud kuno siya kapuyon. Niingon siya, coach, sakit niya akong tuhod. Nya, basig matabang-tabangan ni sa imuhang produkto kanang imong giingon nga Russian og Penta Herbs. Moto nga nipalit na po siya Russian og Penta Herbs. Murag kaduha man tingalit do siya nagpalit niya. Niingon ko na naife. Kumusta naman ang imuhang hawak o imong tuhod? Siya nga arang-arang na biya, coach. Nag-inom ko aning Russian and Penta Herbs. Yagiapilan po niya og Coach Eddie 10-in-1 coffee. Ay ko, ay salamat sa Ginoo. Unya, katong akong inahan, kaduha ra niya gihilot, nabalik sa normal. Unya, gipainom po na ako Russian and Penta Herbs permi akong inahan para mawala ang ngulngol, mawala ang panakit sa iyang hawak. Unya, giparisan og SNC, tubig sa water machine. Salamat sa Ginoo karon, engineer. Perti ng kusuga mulakaw. Musuroy-suroy na rabag iyaha, ing kumaayaw pag suroy-suroy, nga wala kay kauban, kay basig mapandol ka, unya, madagma ka niya, simbako lang. Kay kini akong inahan, 71 years old na siya. No, 71. Unya, sa iyang pagka-71, dili gyud siya ingon nga kusog ug lihok. Kanabang ang hunahuna niya ba, gusto nga himuon niya ang mga buluhaton nga usahay di na niya mahimo. Nya kay sukad nga na dakinas ni siya, murag naapektuhan na ang iyahang paglakaw gyud, dili na pareha sa una nga magdagandagan pa. Pero nahibulong ko ani niya sa diyang na mauli mi sa mo ang lungsod sa Bayawan. Excited kayo siya. Tiyaw mo na nga gadagandagan og bit-bit sa iyang bag kay mo uli na Miss Negros. Ikoy, pag hinay niya, madagma gani ka. Problema na sa tanig, asa ka ikuan ani. Mupay bag-o ra ka na ulian. Mo na nga, makaingon ko, salamat sa Ginoo nga gigamit ang Russian Penta Herbs, SNC, ug ang tubig sa water machine ya. Karon, kay niabot maning SNE nato, moto giingnan nako si Ma'am Tarsila nga abagan po natog SNC. SNE, libog na tani. SNC, SNE, unya ako siyang girekomendahan og Russian Penta Herbs, kay important. Kanang Russian Penta Herbs, kuha gina, pares gina silang duha. Kinahanglan gina siya nga magdungan yun nag-inom kay para ang sakit nga mga kuan joints nimo or nagngulngol, hinay-hinay gina mawala. Pareha atong taga Maasin Southern Leyte usa ni siya ka-listener nako, kalimot ako kisay pangalan ato niya, lalaki ni siya. Ingon siya, coach, tabangi ko di ko kalakaw og tarong. Motoin ko nga, o sige, kanang naa ko'y Russian Penta Herbs. Ang gipalit, Russian ra. Wala gipalit ang Penta Herbs. Ingon siya, coach, sige kog inom og Russian, ngul-ngul pa manggihapon. Tabangi ko, coach, nga makalakaw na ko, kay gusto ko manarbaho, kay mauna, ana. Ko sige sir, kanang parisi og Penta Herbs. Unya, paliti pog SNC. Unya, tubig sa water machine. Ano may tubig sa water machine niya, smasin. O Coach Eddie 10-in-1 coffee. Ingon pagka-pila ka simana, ingon siya, coach, okay na ako paminaw. Nakalakaw na ko. Nya katong pag-seminar pod nako sa Dumaguete, dunay usa ka attendee nga idara na, siguro mga edad niya mga 80 kapin. Ingon siya, mura taga Bae City, somewhere in kuan ba, kanang diri dapit sa Tanhay or duol ni siya sa Ayungon ba to ilang lugar, Bindoy. Ingon dayon siya, coach, dili man unta ko mo appeal sa imong health forum karon diri sa Dumaguete. Iko nga naman, ma'am, ngul-ngul kay ko ang tuhod, di ko kalakaw og tarong. Inya, unsa may nganong niya nakaabot lagi ka karon siya nga, ang akong gibuhat, coach, imbis duha ra man to ka capsule ang akong giinom kay gadaginot lagi ko. Ang akong gibuhat, coach, duha-duha ka capsule kada duha ka Russian, duha ka Penta Herbs niya, nag-SNC, coach, Eddie coffee. Ay, salamat sa Ginoo pagkataod-taod, coach. Nawala mangulngol sa akong tuhod. Mao ni ako karon ni attend gyud ko sa imong health forum. Pagka milagroso nga mga produkto.
Ya plus kining SNE karon kay bag-o man ni nato nga products ug ang pansulin nahutdan ra batas pansulin ug SNE karon da ni kusog man og maayo. Daghan man nakauyon. Problema karon kay daghan kaayong nangorder nga wala tay ikahatag nga stocks mo ni nga nangutan na Gus Manila ko nga naa pa ba stocks siya naa pay SNE pero ang pansulin hurot na. Ana karon nagsigig linya ng mga nagpa-reserve aning pansulin. Kanindot man ni siya i-combine ang SNE ug pansulin gyud. Daghang kay ni siya health benefits kung ato ni siyang hisgutan og balik ha. Kay ako nang ipasabot ninyo. By the way, sa atong pagpadayon, ato sa ning tagaag pagtagad ning mga kining mga messages karon. Good morning coach, watching from Super Angels Balloons. Shout out to all our users of Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee and other products. God bless us all from Pau Pau. Oy, Pau Pau. Good morning ni mo diha sa Super Angels Balloons Hokkaido Building, Cervantes Street, Dumaguete City. Regards ko sa tanan diha ha. Good morning coach from Ate Didin Salarda Gatsalyan. Oy, Ate Didin. Kumusta naman ka Ate Didin? Regards ko tanan diha sa DYIB 96.1 Pamplona, Negros Oriental. Good morning Coach Eddie Mahilom, naminaw ko diri sa Barangay Kandulawan, Talisay City, Cebu. God bless you Coach, gikan ni Titit Garciano Gorgonyo. Paminaw po sa DYKC. Paminaw po sa DYKC diha ma'am ha. Unya, good morning coach, watching from Daguhoy, Bohol. Gikan ni Forferia Mara. Good morning coach, watching from Giholngan City, Negros Oriental. Weng Baya Tangeres. Maayong paminaw ninyo. Maayong buntag coach, kung mukaon kog karni mo sakit akong tiil. Gikan ni Jack Lord. Amo ni si Jack Lord. Nga taga maasin nga naulian na. Unya kay mukaon kuno siya karni, musakit na sa kunog balik ang iyang tiil. Ayaw lang sa og kaon og mga kontra kay hibalo naman ka nga kanang karni taas kay nag uric acid. Paminaw mo, ay mo pagpagahi o diha. Basta arthritison ka, basta naa kay mga panakit-sakit sa imong mga joints nimo, taas kag uric acid. Likay lang usa ka aning mga karne. Okay, taas kay ni silang acid. Munay mga acidic food. Tanang klase nga karne is considered as acidic food. Any animal-based food, no? Taas gyud na siya og uric acid. Ang alkaline food mao ni ang mga fruits and vegetables. So mag-alkaline food lang usa ka karon. Isda, although part ni siya sa animal kingdom, pero kay ang isda naa man sa dagat nagpuyo, wala man diri sa kasagbutan or wala man sa mama or sa yuta. Makakaon gihapon kag isda. Kung atong kuano ng isda himay-himayon, dunay isda nga makatrigger pod og uric acid kay ilabi na ka ng mga isda nga dugoon, mao man ay kalabanan gyud nga kontra nga di ka kung bag-o ka na ayo og sakit or naa kay sakit nya mo ikaon kag mga isda nga grabe mo dugo, mabughat ka or mura ba og mo lamay ang imong sakit kung mukaon ka ning mga klasiya sa pagkaon. Labi na ka ng mga tulingan, barilis, mga grabe mo dugo na. So ang imuhang kaunon usa nga isda kining mga tilugon. Kasabot ka ng mga tilugon. Kaning mga isda sa bato. Kana lang usa kauna. Kung mahimo gani ay lang sa pag-isda kung walay lain. May sudan coach. So sabi ninyo ug walay sudan, mag-inununan ka og dahon sa alugbati. Paminaw mo, paminaw ay mo sige duka-duka diha. Kining dahon sa alugbati, ang nagtudlo nako ani usa ka vegetarian family. Niingon siya, abi nimo coach, kami sa balay
pagkatao sa among mga anak, wala gyud katilaw og unsay isda og unsay karne sa hayop. Ikukuyawa gud ninyo, ma'am. Siya kay vegetarian man mi coach. Di man mi mukaon og isda, di pud mi mukaon og karne. Yaw sa may inyohang isudaan sa inyong mga anak. Siya magbuhat mig kaugalingon namo nga karne. Mo na gitawag namo og kanang vegetarian meat. Nga murag manok, murag karnis baboy, ug murag karnis baka. Mao ni sila kay kini sila mga dili ni sila Katoliko og relihiyon. Mao ni sila ga-supply nako og kwan kining akong vegetable meat diha. Murag yung tinuod nga karne sa doy inig luto nimo. Basta kamao lang ka mo luto. Naa ganito sila gihimo nga tosino nga gikan sa vegetable meat, murag yung tinuod nga karne baboy oy. Lami noon nakatilaw kay engineer. Oo. Nya katong pag-anniversary nato diri sa Alo compound nga sila may akong gipaluto sa vegetable meat nga gihimo nilang mura og kining chapsoy. Nya mura og kining gihumba nila. Sus daghana hinuon sa nangayo kay mo magdala kuno sila sa ilaha kay gilamian sa vegetable meat siya. Ingon si Coach walay karne na malagi ni karne. Iwa sila kay balo nga vegetable meat to ang atong giluto ato gipaluto gyud na mog tuyo. Unya kay kinilaging basta kanang buffet style ang mahitabo na ay di makakaon ug naapoy manubra. Kay katong nag-una mo sus grabe man pud muhukad ug maayo tong mga nag-una. Ya maluoy ta aning mga nagsunod kay wa nakakaon. Mao na giusab nako ang pamaagi sa anniversary. Isulod na daan sa plato ang ilahang pagkaon para di na mag-inilugay. Ya, pack lunch na ba? Wala na ta atong buffet nga ala takos-takos lag imuha diha unya. Di man gud nakalikayan nga dunay mo aten nga magdala og putos daan. Sus gipamutos mo hinuog maayo pag human sa anniversary na nagbitbitay na magdagko kay putos. Ingon dayon nga, Coach. Thank you kayo, Coach. Adto na mi. Oh, thank you kayo kay perti daghan nagputos gud. O nang di man ta magdinalo gud anang pagkaon para mangguna sa tanan, pero ang ako basta maangay lang yun ba kay nagbayad biya mo sa anniversary pareha karon so umaabot na to nga anniversary nagbayad gud mo sa entrance ana tanan angayon gyud nato na wala gyud magutman unya wala gyud mo ingon nga wa man ko kakaon atong sudan nga gidalit ni Coach. Sagdi lang sa sunod anniversary suwayan nako og hire tug balik tong vegetarian nga pamilya nga sila'y muluto og kanang mga vegetable meat nga natural para makatilaw lang yun mo og balik. Unya tilaw-tilaw lang ba na ay pina tapa style. Alami atong tapa nila dyan mo nagyog tinuod nga tapa oy. Ya naapoy pina adobo style, pinahumba style. Mura sa gumba ang style. Ya naatoy usa silang giluto sa katong ikaduhang anniversary nato nga sila gihapoy akong gipaluto. Daghang kay sobra. Ya kay daghang sobra. Tan-aw sa mga tao nga naay daghang sobra, nangayo na lang pud nya, di man pud ta kabalibad og mangayo. Iko sige paghukad lang mong inyuha diha. Basta kay murag usa ka kaldero tingali tong uban nga nagkapamutos. Iko kini kumbira. Kumkum dala bira ning ilaha ani. Ya pag abot nato sa panahon nga angay-angay na lang niya to ang kuan mo to. So karon na ay mga pagkaon nga maka-trigger og allergy parehaan ng ginamos. Kahibalo ka nga ang ginamos hutoyon kag maayo ana. Kay kanang ginamos katol kay na. Kanang sili, kanang suka, unya naa kay ubo engineer, hutoyon ka ana. So ayaw lang sa kaon aning mga pagkauna kung naa kay ubo,
Labi na kining okra, itlog, manok, mangga, bawal na siya kung nakay ubo. Gatas, mani, itlog, o dili na maayo og kining kalabasa, dili na maayo. So balik ta atong sudan nga walay sagol lain. Dahon sa alugbati. Gihimong inununan, engineer. Unya kanang alugbati, dili man day na nimo siya butangan og tubig kung imo na siyang himuong inununan. Kay ang dahon sa alugbati tubigon ra. So ang imong buhaton na takluban lang na nimo ng dahon sa alugbati, maluto ra siya iyaha. Butangan nimo gamayng soy sauce, butangan nimo ahos, sibuyas, nya butangan mo ra inununan gud. Butangan nimo og kining suka gamay, or kung dili ka ganag suka kay nakay allergy sa suka, limonsito lang. Limonsito og soy sauce unya mao toy imuhang i-mix sudan na, engineer. Bisag wala kay laing sudan, alugbati imong sudan, ya healthy biya ng alugbati kay mao biya na siya gitawag nato nga local kanang unsa ni katong kanuno ni Popeye nga pagkaon katong nga mukusgan si Popeye. Mao na siya local spinach na to. Kining alugbati. Nya daghan po na siya health benefits. Ilabi na katong alugbati nga pula. Kay panagsa naman ning alugbati nga pula karon makita na to. Kining alugbati nga pula mas taas og antioxidant sa alugbati nga kanang green ang color. Mura po na siya equivalent anang mga mangustin gani nga prutas. Kanang pula nga unsa ni? Kanang pula nga alugbati. Mao na siya taas og anti-cancer, antioxidant nga makapanalipod at least ba. Health conscious lang taron, dili mo grabe ang atong mga sakit. Kay kini ra bang mga sakit ra ba nga dili nato maatiman og sayo-sayo? Nya mapasagdan lang nato. Pareha karon paglabay nako diri sa may kuan sa highway, dunay gikarga nga batan-on nga babae nga wala nay panimuot. Gidali-dali og kargas auto. Iko nga basig nakuyapan to tungod sa kainit rong panahona, or kini mga batan-on ra ba sige tutok aning cellphone. Nya way kaon-kaon, kadlawon pa lang, gasigi nagduwa og games, kini ra bang yung games di ay sa cellphone, no? Mas grabe pa da ini sa shabu. Kay kita mahadlok man ta nga ang atong mga mabalaka man ta nga ang atong mga anak kanang maadik sa shabu or makabarkada og mga shabu kuan dia users. Pero wa ta kay balo nga ang addiction naa di ay pud sa cellphone, computer, laptop, nga dili na mukaon, dili na matulog, unya ang ilahang games nga duwaon puro patay mo na karon, perting daghan nagpatay. Gamay ra, dali ra man kay sila mo patay kay naka mindset naman sa ilang utok nga sa ilang pagduwa sa games kada adlaw sila gapatay og kanang kontra. Mauna karon nga ni katap og maayo kining mga patay karon tungod ni sa mga online games. Siguro kung makadungog ang atong mga highest official ani nga duna nay impact nga distraction sa atong mga kabatan-unan kining pagduwa og games, magbutang yun unta tagbalaod ani nga ilimit ang pag-provide ani or pilion lang kinsa ang makaduwa og games or pilay edad ang makaduwa og games. Naa man na sa internet nga ug musud gani ka pananglitan, musud ka ani nga online apps, ang imong edad i-verify kung pwede na ba ka. Naa ba nya pareha gud sa kuan kining China. Diri na lang tas Malaysia. Mo-open gani kag website dito engineer nga mga bold kana bang mga porno ba, kana bang mga kuan diha binuhatan nga dautan. Kay kining Malaysia is a Muslim country. Bawal man na sa ilaha ang porno dito.
Unya mo sud gani kag website nga naay porno, i-automatic na yung kag-block ang imuhang mobile number once mo open ka. Unya kung di gyud ka mo patuo, i-trace ang imuhang lugar, dad-an kag pulis, ipadakop ka. Nganong nagtan-aw kag porno diha, nagtan-aw kag bold. Ana sila ka strikto sa China pod, gi-block ang Facebook, gi-block ang kining Instagram. Di kasud sa China, oy, tanan nga mga internet nga tanan nga mga American company di kasud basta-basta sa China. Ha? Ang TikTok, makasud dito ang TikTok. Pero kining mga kompetensya sa TikTok, di kasud. Unya ka ng Google, gi-block sana dito, di ka ka-search og Google sa China. Naa sila ilang kagalingon nga kanang platform, naa sila kagalingon nila nga website. Ana sila kung nahimo ni nila, mahimo sa nas Pilipinas ya karon Grabe na kayo ang damage nga nahitabo ron sa mga kabatan-unan. Wala na kahadlok mo drive, mo nang pertin naghanang nga matay ron sa kanang mga driving kuan nila diha, activity. Imagine na ka makig-compete ni kamatayan diha sa Trans-Central. Adi, hurot sila katimba. Sus, Ginoo ko. Unya kini po mga driver nga samtang drive duwa og games, kinaa may mga online games nga sugal. Di samtang drive sige nga online anang mga sana mga swasher, mga unsa para diha, mga online sabong. Na-addict naman. Ya sige nga drive, sige tan-aw cellphone, unsay nitabo, di nalimbuad. Mao man na hinungdan karon sa aksidente kanang samtang ka drive gasigig tutok sa cellphone. Ha? Mao na nga doon na dapat proper regulation sa mga drivers karon. Kay murag imbis nga ang road accident number 6 sa cause of death sa tibok Pilipinas, murag makaingon naman ta nga murag naanas number 2 ron. Ang mga road accident daghanas na nga matay karon oy. Sus. Pare atong sa SRPO. Lahi gud siya nga daan. Unya kalit lang siya ni bunggo sa pikas nga linya. Di perting pagkapatayan nilang duha. Kakuana ning mga tao. Naunsa nang makalibog naman ning mga utok sa mga tao ron. Murag wala na sa saktong wisyo ba? Wala na sa saktong ambot unsa ni nahitabo ron sa mga tao. Mga saputon, mga hambugiro, mga dali ra kaayo mo patay. Tingali resulta tingali ni sa mga toxins nga ang utok na polluted na. Amot na lang, ampo na lang tas Ginoo ani. Naapod to kagabi atong usang adlaw nga napoy sakyanan nga ni bunggo sa Jollibee murag gituyo ba. Kalayo lang sa karsada, ihag yung unya na pag yung nagpaabot og video, amo pang vlog siguro to pagkakuana. Imposible man yung kaayo nga ang imong sakyanan mo saliring anang kadako anang kalsada diha sa Jollibee. Ha? Okay, kini kung automatic nga sakyanan god, kato murag automatic to nga sakyanan. Gatuo ka nga brake ang imuhang gitumban, unya ang imo ding gitumban accelerator di ay. Di sutoy og maayo unya bisag unsaon nimo brake unya gasigi sa gagtunob sa accelerator, amao to. Mao man ay mahitabuan ang ubang mga sakyanan nga automatic. Wa di man pud ta makaingon nga gituyo, pero murag tinuyo. Saliring dito sa Jollibee. Ingko wa baka to masuya siguro sa mga tag-iya sa Jollibee siguro kay magay masuya basta mo asinso gani ka, suyaan mangyud ka. Daghan kay masuya nimo, mangigi nimo kana lang ganing imong silingan nga
magbantay unsay negosyo nimo, suyaan ka. Pareha ikaw, naa kay internetan sa inyo ha, daghan man nasuya nimo diha. Nga ingno na nga, sunugon ako ni iyahang balay para mahurot niyang negosyo niya. Dili lang na sila kasulti, kay sakit na magunas Pilipino. Suyaan ka. Sakit na magunas Pilipino. Kanang pagkasuyaan o pagkaigihan, nga di gusto nga malabuan siya. Ya may ra bagyod og mabuhi siya hangtod sa hangtod nga mamatay ra man pud siya. Puriya gaba, no? Mura ra bag mabitbit na nimo ng imuhang pagka-gamhanan diyang pagka-hambugiro. Pila na kabuok gamhanan sa kalibutan si Hitler. Oh, nagpabilin ba siya? Patay. Oh. Kinsa pa man ang mga gamhanan diri sa kalibutan nga nangawala. Pero tindaghana na. Gatuo sila nga sila ray gamhanan sa tibok kalibutan, pero kay ang tanan nga kinabuhi diri sa kalibutan dunay katapusan ug dunay utlanan bisag ikaw pa pinaka-powerful karong tuiga. Mao nay timan Munang wa gyud tay angay kapanghambog, wa tay angay kapangandak, kay kitang tanan lumalabay ra niining kalibutan. Ang ato lang buhaton karon maghimo lang tag katarong, maghimo lang tag kaayuhan sa atong isig katao nga dili ta manunob ug katungod sa tao. Dili ta masuya, dili ta mangigi. Buhata kung say maayong buhaton nimo. Samtang buhi pa ka, makonsensya na ka sa imong kinabuhi nga magbuhat kag kaayuhan aron inig kamatay nimo. Ang imong destinasyon dili impierno. Kay naghimo kag kaayuhan diri sa kalibutan. Alugbati ra man to atong gihisgutan, engineer, pagkadaghana pud nagong sugilanon oy. So mao na Jack Lord, sulay ka. Ay lang sa kaon og kanang pulos karne diha. Ha? Unsa may gisultian ni Muhilio Jan Nathaniel. Dakog ulo Kuya Eddie. Kisa may dakog ulo. Ha? Dako kog ulo? Ang akong ulo murag munggos. Oh. Imo daing ulo day munggos di ay. Usa po day ni ang iyahang kining iyahang Facebook account, bata man day ni. Pero mura ni siya og kuan kanang bugos nga Facebook account. So atong buhaton na niya, ato na lang ni siyang i-block para walay hassle. So, happy morning diha sa whole family from Ma'am Leonora Kiambao. Naulahi kog tan-aw coach, medyo na busy maayong buntag gikan ni Moises Magallanes. Good morning Coach Eddie, magkano man ang para sa prostate? I'm watching from Dubai gikan ni Stella Kaluoy. Parinti man ako ni. Stel, kanang mahal ra ba kay na akong mga product? Di nya masig magreklamo niya kas presyo. Adto lang sa pharmacy pamalit na may mga resita sa doktor diha. Kay kini ako mga product, mahalon man guni. Nya di isag ko mamaligya sa akong mga parinti kay kini akong mga kalabanan sa akong mga parinti. Di man pod mamalit. Pero ug mopalit ka, ug gusto gyud ka mopalit, kay parinti raman ta, okay raman, naamantay para sa prostate kanang atong Ultiman capsule. Okay? Good morning Coach, magpaminawan ko nimo diri from Liki, Ronda, Cebu, gikan ni Rhea Hintapa. Today Coach is Tuesday, gikan ni Erming Ricaplaza, yes. Good morning, Coach Eddie from Silion, Canadalia, Castelio. Juliet Batingal Johnson watching from Bohol. Good morning from Maria Elga Fama Cabarcas.
Good morning, Coach Eddie. Salamat jud kayo kay nakapalit nami og coffee. Ang Coach Eddie 10-in-1 coffee gikan ni Elni Joy Iladio. Thank you. Good morning. Watching here in Umod, Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental gikan ni Jewel Junior Salmurin. Oy, maayo di ay kay na po day taga Umod mananaw sa ako nga kining mga taga-umod di man ni ganahan ako kay lahi man po ning mga utok ning ako mga silingan kay murag di man managad nako. Mabitaw na nga di na lang ko ganahan mo uli og umod engineer kay murag dili man ko pinangga sa umod. May paari na lang ko diri sa Dumaguete kay pinangga kay kos mga tao. Nang luod ka, Coach. Wala oy. Joke ra ganito. Labya na ko ning umod. Bisag ngilad ang akong kinabuhi diha sa una. Naapoy mga kaayuhan. Pero di gyud ko kalimot. Mo na ako pirming isulti nga di ko kalimot sa akong yutang na tawhan. Kay dili man gyud maayo ang akong pagkatao sa dihang elementary ko diha pobre man kay ta. Wa man gyud tay ingon nga kuan way nahot nya di pod ingon ang pamilya di pod ingon nga nindot og background. Ang pamilya namo pobre sa kaayo. Pero mahadlokon man gyud pod sa Ginoo. Naa man gyud mi pod Ginoo. Pero mao lagi na nga dili gyud mo makaingon nga ang akong pamilya diha sa Umod mga kuan gyud ba kanang pareha sa uban diha nga ilado gyud kaayo. Pero at least naningkamot ko nga matarong nako akong kinabuhi kay kung wala ko magtarong sa akong kinabuhi dili man ko maingon ani karon kung nagpadayon og nagpatuyang ko sa akong pagka basaguliro nga pagkatao kung wala pa ko'y Ginoo siguro di gyud ko madungog sa radyo karon kung wala pa ko maka-encounter sa Ginoo. Tungod lang gyud sa grasya sa Ginoo na kuanta na pahimutang tagtarong. Good day, Coach. Pa-shout out ko ni Lucita Abisi, tigpaminawan nga dealer sa kape o tigprasis sa among tubig nga si Florine og tubig si Florine sa Punong Bato, Leyte. Kusog na yung DYAR diya. DYKC. Good morning, Coach. User ko 10-in-1 healthy coffee na ako karon diri sa Bayawan City. Naunsa man nga daghan naman taga Bayawan na minaw nako. Oy, I love you, Bayawan. May dealer baka dire sa Cebu City ko nakapalit og coffee. Naminaw ko karon sa imong program sa DYIB 96.1 Pamplona, Negros Oriental. Kusog di ay kayong signal nato ron diha. Nabalik na di ay Ma'am Ati Diden. Ma'am Geraldine Gatchalian, nabalik na yung signal nato kakusog kay sa dihang gihampak tagmaayo sa bagyong Odette mura mag hinay ang atong signal di naman makadungog abot ito sa among lugar sa Umod. Ya karon naanay mga daghang mga naanagay magstakis gani sa Bayawan. Ningon siya ako'y magstakis diri si Miraluna Pescadero man tingali tong apelyido ato. Siya, Coach, ako'y mag-dealer diri sa Bayawan. Iko nga sige. Magstakis ko. Nya dako ra bang kapital ani magstakis ka diya sa Bayawan. Ambot og wa naman siguro makatingog og balik si Jiri Pusod no sa Bayawan, wa na no. Wa naman sa update. Wa na siguro siya tagai og kanang franchise tingali mo tingin wa katingog og balik. Good morning, Coach Ed. Happy Tuesday sa tanan. Naminaw karon. Pasalamat ko sa akong agaw Mimi and Bibi nga taga Bayawan. Bayawan na pod. Negros Oriental. Ni palit og duha ka box nga 10-in-1 coffee si Helen Caparos ni taga Taytay, Danau City, Cebu. Salamat, Coach, and God bless. Mao ba? Murag ganahan pud ta maminaw anida nga daghan ng taga Bayawan nga nagkadungog sa ako ang programa diri sa DYIB. Maayo noon nga kaya ako gimingaw na biya kog Bayawan so samo ta nang bayi-bayi na mo diha. Mao ginay paborito nako.
Maayong udto coach, pwede mangutana unsa may maayo sa insomnia. Salamat sa pagtubag. Shout out from Sandigan Island, Bohol. Sandingan Island, Loon, Bohol. Ay naate daghang food supplement ma'am, makatabang na sa insomnia. Ang kana lang ganing atong Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee, makatabang naman gani na. Mahinomdom lang ta sa imong istorya sa suyaan coach. Pagpalit sa iyang silingan og TV, palit sa jag TV. Pagpalit sa iyang silingan og sakyanan og ref, ni palit sa jag sakyanan og ref. Palit bitaw yang silingan og lungon, nakaingon di na ko surrender na ko, di ko palit ana. Ika ni Erwin. Good morning po, titulo yung ng program po ninyo at pangalan nyo po, Lolo Isong ng Nabwa. Salamat po. Uy, maayo noon kay naanay naminaw na ko, Lolo Isong ng Nabwa, Iriga City, Camarines Sur. Isa pong tagapakinig at taga-subaybay ng ating programa. Mamaya po ay mapapakinggan po ninyo yung ating Tagalog program. Ako, coach, salamat kaayo sa info. May lain po day kong panguntan na may distributor ba sa Minglalilya? Naa. Aurora Samihon Kalapi. Ano po? Ayan. Sige. Tuloy-tuloy po ang ating natin. Anyway, yes, Ma'am Geraldine Gatsalian, murag kusog na gyud ang atong signal des Bayawan City. Daga naman ang maminaw nato. So good news na nga ang DYIB daghan ang nakapaminaw dias Bayawan City. Maing buntag, maing udto Bayawan ang akong pinangga nga lugar ug yutang na tawhan. So mabuhay ang Bayawan City, Negros Oriental. Okay. Alright, tuwa naman tay igong oras mga higala. Dagang salamat sa inyo ang pagsunod ug makanunayon way puas nga pag paminaw niining atong program diri sa DYKC size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Padayon ang atong pagserbisyo sa mga higayon sa mga takna sa mga istasyonan ug maayong adlaw kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. God bless us all. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-amping sa inyong panglawas. Skyscrapers Health Program. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.